tugot, nangamuyo kami, nga diha sa langit, mabulahan kami sa pagtanaw sa hari ng gisangyaw ni San Vicente, nga maghuhukom dinhi sa yuta. Kini, among ipangamuyo, pinaning Kristo, nga among Ginoo. Amen. Mangling. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miapil ang mga tao sa pagdagmal kanila o gigisi sa mga opisyal ang mga biste ni Pablo o ni Silas o misugo nga latiguhon sila. Human sila bunali pag-ayo, gibalhog sila sa karsel o gisugo ang gwardya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa, gibalhog sila sa gwardya ngadto sa kinasuukang lawak o gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo ug si Silas nag-ampo o nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios o namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit, milinog ug kusog nga nakatayog sa pag-ayo bisan sa sukaranan sa karsel o nagaabli ang tanang pultahan o nagatangtang ang mga kadina sa tanang binilanggo. Nahigmata ang tinubyanan sa karsel o sa pagkakita niya nga nangaabli ang mga pultahan, gipagkaingon niya nang layas ang tanang priso, busa gilanit niya ang iyang espada aron maghiko. Apan misinggit si Pablo, ayaw paghiko, ani ara kaming tanan. Ang tinubyanan sa karsel nagayod suga unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurog sa tiila ni Pablo ug ni Silas. Unya sila gipagawas niya o gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Tuo sa Ginoong Hesus, ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay." Unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa kagabion, gihunaran sa tinungganan sa Israel ang ilang mga samad o gibunyagan dayon siya og ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo ug Silas sa iyang balay o gipakaon. Nalipay siya og ang iyang panimalay kay siya mituo naman sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong tungkamo nagtubos kanako, o Ginoo. Ang imong tungkamo nagtubos kanako, o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay mong gidungog ang mga pulong sa akong bakbak. Sa tubangan sa mga anghel, awitan ko ang imong kadaykanan. Magasimba ko dito sa imong balang templo, og pasalamatan ko ang imong ngalan. ang imong Tungkamo nagtubos kanako, o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, imong gimong dako
nagtubos ka nako. Ang Ginoo maghingpit sayang imo kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagtiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang imong tuong kamo nagtubos ka nako. O Ginoo, palihog manindog. Alleluia, alleluia. Isulti mo, O Diyos, kay maminawa ko sa mga ipamulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako muana o magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako nga kun dili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Mang Lincoln, mayong buntag ninyong tanan. Happy Fiesta! Kasi pangpakpak sa tumal na patron, Senyor San Vicente Ferrer. Sa ako dayong pag-iamot, ako dayong gilantaw ang inyong imahin. Ang imahin ni Senyor San Vicente. Kung ang unang i-inspection ako una, ang iyang tudlo. Akong gilantaw kung kumplito ba. Kumplito man di ay. Isagad man God, bawa mo muna yung tudlo. No? Mapudpud tingali, wali baka putlog tuyo. Gamitos panagat o sa baka niyang pabuinas, no? Salamat, wala ra na kakumplito na siya, no? Importante kayo ning maong imahin, kaniyang kamot. Asa man siya nagpunting atong matigdan. Ha? Asa siya ang punting? Tudlo sa permisa? Oh, isa man yung itulungan to. Yang ipadayan. No? Kaya magwawali man siya. Magsasangyaw man si San Vicente. Ang gawas, kadaghan ka na sa milagro nga nahimo. Una sa tanan, siya usa ka magsasangyaw. Oh, preacher siya. Nga ang sangyaw, ang tema gayod kanunay, mao ang Diyos nga mao'y hari. Unang tudlo na siya dito. Yang ipunti nga ito nga, wate laing hari din sa kalibutan. Ang atong hari, tuwa. Nung na yang gitudlo. Kung nga ayaw mo pagpailan sa mga tao maghari-hari. Ha? Labi na itong maghari-hari nga maghingag, tuanggol sa atong Ginoo. Kadungog ba mo na? Sinsa na naghari-hari, nga nagpaka-Diyos yung kaugalingon. Ha? Nag-ampo ni Kibuloy. No? Nagpahari-hari. Giranlan niya ang atong Ginoo, tuanggol, hanggaw. O nga, ang atong tinuod nga hari, gipunting ni San Vicente. O kaya siya may hari, aw sundo na to ang iyang balaod. Nga sa may ang balaod? Balaod sa gugma. O nilain, ha? Balaod sa gugma. Ang sugo sa hari, kung nakasimba ka mo sa miaging Domingo, niingon siya, magbilin ako ninyo og bag-ong sugo. Nga unsa man ang sugo nga iyang gibilin kanato, nga nadungog sa miaging semana. Miingon siya nga, paghigugma ay kamo. Ingon nga ako, nahigugma kaninyo.